May gabi mga lods, mani atong video gabi nga ipalitag bugas o para pang live nato panghatag gikan sa atong sponsor. Ano mga random lang ni pina-highlight sa nga video kay medyo taas yung ka ito gabi. Tapos nang pataptan og sticker mga lods para may timailihan nga gikan ni Biaherong Stones. Prepare dahil nato ang kuan kanang tripod nato. Kung nakatuod mo aning iskina ha mga lods, sudlo ni lapu-lapu area ra gyapon. Iskina na. Taga Tataod ato na ning sugdan. Ani mga gayuna nagsigi na kog paabot ani. Kanaw sa ato moabot ang katong si Lods is nga mo kan nang nakadawat sa bugas ani nga time. Mo guwa na day aron tao balin. Alright, time is up. Prepare na nato mga lods. Larga na ta. Ay! Sawa dam ha. Sus! Busina. Wala ka doon, kita ko larga gino ta. Oo, kita Tara, nakabot. Nay, ako nga abit kaluwa, gusto ko tanaw ni busina. Padong na kita ko larga. 5 kilos nga bugas. Dalawa, padong liko na do. Oh, dalawa. Busina oh. Tablawan kita Lods! kusog ng Patay, tahanan. padong na kita ko larga. Sa pita rin nakikuan gud. Asa, ikaw si Ise? Oo. Asa po ni Stan Binsi siguro? Doon na kuno ko. Hindi ako lang kita sa Pinteg, istorya. Wala ka? Los, dara ato makakuha 5 ka kilong bugas do. Shout out. Oh. Mama. La, nagihatag mama gud. Asa mo ba Los? Ganador o ngit-ngit ka sa dios? Ganador o kuan kani? Ayun. Oh, ay buri. Ano na, iburo bis? Ay buri mo. La, shout out. Oh, primero gibusinahan ko padong kita ko larga. Kon. Sticker, gagi sticker. Dadagan. Nakis daghang sticker? Kana. Kana sakto kana. Oh, Lods, mo na mananaog na to, Lods. Asa dapat niya doy? Wa na lang ko. Sige Lods, amping. Ah. Sige. Sige. Ang tak na alas 7:15. Asa mo? Manaygon mo? Kantahi ko niyo doy. Taganto sa manganta mo. Manaygon mo. May oras lang dapat dayon dire. May oras? Alas 10. Taga-asa mo. Manaygon na mga lods. Kantahi ko niyo doy. Pero ga-live ko. Pero niyo. Baka pinapata mo sticker. Ha? Sticker na lang. Ha? Bago ka sa kwarta. Asa kan kita? Sa kon Facebook. Gani? Suro, ni follow di ka. Ay, tanaw ko. Og ni follow ka na kay 100. Kita ka na, nagkwarta. Asa man dapit? Sa kwanto. Kita ko na siya nakulod. Asa ka dapit kitan? Kitan mo. Asa ka naman nakikitan? Ha? Asa ka naman dapit nakitan? Sa Unang kalimot ko ano? Ala dapit ba? Basig dagan na bang nanago og kwarta? Nakita ang nawang wala. Kita. Ha? Kita Aw, ngani mo ngan. ang nawang nako makita. Wa. Ikuan na tadi man tapakita kay ngana na may thrilling ba no? So, manganta mo di. Og manganta mo tagaan mo 100. Ari mo di kanta. Ako ko makita. Di mo ko mahadlok ka makita sa kamera. Kanang pila ka kanta yung kanta? Dua? Sige kanta. Los, lakoy manaygunaw diri Los. Kisa nga mo? James. Ikaw? Ronel. Ikaw dong? Justin? Patay kuya og mga gahi man kay mga ngan. Oh, sige na. Nay manaygunaw na diri Los wa dam halos. So katong di kanta ra mo dia. Sa likod ito ay So katong nanginahang na pasbugas ako diri. Ali na mo diri kay napay nanaygo ako taga-ara ko ni 100 do. Agi ana na ko na dia Lods. Dol. Isara ang pronounce Lods. Is ready ay. Pwede anhaon Lods. Ari na di Lods. Sige, ari na kay pabor ko kada pay nanaygo ako. Walang iba kundi ikaw. Salamat sa
Maliwanag mo, muling nakakakulay ang Pasko. Dahil ikaw bro, ang star ng Pasko. Sadya ng takna. Ang dutam din mga tingog ng mga bata oy. Maya, maura ang makita. Ang tagbalay na magsanay. Update karon Lods nay nanay ko na ko diri. Mga bata ano may nalang may pangpalit og kuan dapat. Pero Sa Pasko ay malipay. We wish you a Merry Christmas. pas ka na pong napoy kuan kanang si kuan ba na ba? Action ba? Happy New Year. Advance Merry Christmas. Mala? Tali araw man. Sige, Merry. Aga-asa mo mo? Peting $2 di ay. Saan man tayo mo hatag tag 100? Gaan ta mo kuan. Kisa man mo kubos kwarta? Ikaw mo manager? Yang kuan? Ya, mga mong sticker? Ha? Klaro ba? Basta dito ako mo nakita. Duhay mo ah. Para may search, balik yan. Oh, adi mo sa pag isul senior si kanang kuan kanang si tawagan na nang inig ipatapot niyo na umbara nang tunga ha. Ayo ipapilit ang tanan kay bati kay ipapilit tanan. Asa mo madapit manaygon na pudron? Dito. Sige, amping mo ha, kay gabi na ba? Basi pandagito ron mo. Ang mabait, Sige, thank you. Merry Christmas. Oh. Malalods. Nakahatag kita mga lods, oh. Nakahatag ka ng nanaygunay mga bata. Amin lang tala pang ice cream. Pasayaw na ice cream yummy lods. Sayo giahak na ice cream yummy man. At aga-asa mga lods? Jara mo kasi ya. Doon ting $2 day. Ikuan. Taon ni pala mo. Oh. Yabo tas ko Andre ganina tong usa. Tagasuong ko na to siya. Akasya rin ka. Sus, awa na kay pilihan na ni lods kay ganador mo lang na So, Merry Christmas mo dia. Oh, sa po yan. Salamat kayo. Sticker, gaki sticker? Na, bigay. Naki sticker ito. Wala ko sige. Oh. Ara, gipatak na sa ako nag-sticker. Ni kuan. Abi na ko. Natiusa nga gan ganina nang padayon akong siya nga pag naabot na to siya usara ko ihatag. Ni kuan ya. Kasarangan magrandom ba yung ko. Pag panghatag niya. Karon na, so tag karang live. Oh, siyempre, Merry Christmas kayo. Sunod po, amping ha. Sige, kayo mo inihina na po ko kaginod. Sige, Lods, amping Lods. Shout out! Sus, na natin ikaduha nga. Kuhan, Lods. Sige, Lods, amping. Nay ba? Asa mo pa dong? Naigon. Sus, kanina, nanikanta to na. Ito, tinikanta na ko ganina. Daggan mo isa-isa lang. Oh, Masagay mo kan? Nakaikot sa Facebook page. oh na. Ya, katahan ka na ya. Kantahan ko ninyo. Mahurot man. Badapin tato ko, madam aganta. Madisgrasya pa ta. Ha? Okay na dia. Nano sticker daran? Sige. Los, dai additional nga mangandahan nga nangitag sticker oh nya. Manganta ko sila nako. Tagaan ako nig 5 pesos. Pinaulaw na Sayo oh. naminaw Oh. sa among Tango ta. pagkanay Kana. Hindutan ni mga tingol mga bata. Pinaulaw na kamo naminaw sa among pagpanay go. Oh. Tanik na gitar. Yeah. Duta mga to. Shout out ng mga manaygunay mga lods. So, kana lods wala. Di follow na, di like ng bata. Singaring rong? Oh. 50 times 30. Patay 50 tag 30. O cinta? Cinta ko mahatawa rin yun. Ang 50 times 30. Patay 50 tag 30 pati daghana. Mana makalingan agi bitaw na yung mga lods. Ang 50 times 30. Ni agi bitaw na mga kanta mga bata sa una lods nga manaygunay ta lods.
sobre. Mana? Merry Christmas. Nang amping mo ha. Nang kuhan kay asa mo paingon? Oh, Unahan? Sige. Salamat kayo ha. Sige, amping mo, amping. Sige, sige. Sige, amping, amping. Shout out. Shout out. Sige. so wala tama mga lods. Duha gid ka manay gunay ang nadali kita sa duha ka manay gunay. Pero happy gyapon ta mga lods kay kita titang talan ni agi tas pagabata nya sa una kani ang gamito na mo sa una nga kuan kanang gamito na ko sa una na manaygon mi tansa na kita na mong gitapong-tupong nga ikuling-kuling nya sayaw-sayawan day namo nya katong buto-buto nga murag kanang drum mao kita karon social na mga digitar na so kuan to kanang sa tawana nang amping mo mga dudong